Gibuksan na ang Pasko sa lalawigan sa Siquijor, pinaagi sa pagpasiga sa Christmas Village nga adunay nagkadaiyang cartoon characters. Nahimong sentro sa mga talan-aw matagabii ang Maong Village, sulod sa Kapitolyo sa Siquijor. Subay niini, nagpahigayon usab og fireworks display ang Kapitolyo. Para ni sa to ang mga kabataan kung ato na paminaw ganina ang mga messages no ni Vice Gov iko nakasentro gitanan sa kalipay sa to mga kabataan. Una nagpasalamat ko sa ato mga departmental, of course mga teachers, and then other national agencies also. Tungkol po sa ato ang rotating Christmas tree. Hello mga kabuson, sada kayo dire and sadya kayo kay ma-feel na yun nimo ng Christmas kay daghan kay pangalan. Na-feel ni mo ng Christmas? Na-feel na po kada kaayo ng mga displays o ma-amaze kaayo ka